Aron ka protehian ang mga sakop sa Red Cross Lapu-Lapu Cordova Chapter, nagsulob sila ang mga personal protective equipment sa matag respondi nila og alarma. Samtang ang Red Cross nanawagan og dugang blood donors. Siluan meron din sa exclusive report. Mitubag lang ang mga sakop sa Red Cross ni ining usa ka vehicular accident sa dakbayan sa Lapu-Lapu apan nakakuha kini og pagtagad sa mga tawo sa dapit kay na nagsulob man og personal protective equipment ang ilang mga personnel. Sukad gipatuman ang enhanced community quarantine sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Marso 29, ang mga sakop na sa Red Cross Lapu-Lapu Cordova Chapter ang gitahasan sa pagresponde sa ubang mga emerhensiya nga dili COVID-related. Ang city ambulance man ang gitahasan sa pagtubag sa mga respiratory cases o mga COVID-related cases. Even though ang atong pasyente nga gikuha is dili siya kanang naisintomas sa COVID, pero ang giprotektahan po nato atong mga team nga inig-transport nila nga do sa hospital kay para at least po malikayan po nato atong team nga dili po sila at least maanuhan po namin nga atong mga simptomas po nga nasa COVID. Samtang nanawagan usab karon ang Red Cross sa mga blood donors nga mo-donate og dugo. Sukad nagsugod ang COVID crisis, nagkaminos ang mga blood donors. Kun kaniadto, mo-average og tag 100 bags sa dugo ang ilang matigo matag buwan, karon anaa na lang sa siyam ka mga blood bags. Lisod gyud siya kay especially nga dili nata makapatapok og mga tawo for blood donation. So ang among ginabuhat karon mga previous blood donors gipangtaksan, gi-schedule for blood donation para po dili sila magtapok diri sa among facility. Unya kanang pick up po namo sila kay para po di sila maglisod especially nga walay walay mga transportation karon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.